na kayong kalibutan, no? Kubot kayong po panghatag sa kwarta sa Social Amelioration Fund. Nakaingon ba kung mga social ray makadawat? Wala ang takayo'y tibog. Wala ang takayo'y gubot. Diba? Kay tanawan gud sa una sa wa pa ning COVID, daghan kaayong way trabaho. Si tambay, tapulan, okay ra, walay problema, walay bisan unsang nga istorya, walay reklamo. Pero pag abot sa COVID, nakadungog na isaf, wa na, reklamo na, kay wa na kaunon mga matay na. Sa una lagi nga way COVID, wa man mo reklamo nga way trabaho, mga matay na. Karon ang matay na, kay nanay libreng kwarta. Nya, padali-dalion pa ang paghatag. Reklamo pa kay dugay kayong gihatag. Kami manggali diri. Nga, wa may katrabaho. Nya, nagbayad mi sa tax. Dili raman gali ni, sa di may kadawat. Unta, nahinay lang. No? Dili magpasagad. Bye.